Hi, hello, hello, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon yung tanan dira, mga bayot, kung asa nuno nimo maayong paglantaw sa akong video. Ang inyong silingan, mga bayot, naa na po diri sa kusina, mga bayot, gumikan ka magluto-luto ng pud diri kalanon, mga bayot. Same as usual, mga bayot, karne is life man gyud ni sila, mga bayot. Basta di gyud na sila kakaog karne, mga bayot, murag dili ma busog na ilang panudlanan, mga bayot niya. Kanas na mo kaog karne, mga bayot, dili sinabawan, mga bayot, kung dili mala pa ni sa ako ang bubunlan, mga bayot, ug kanunay kung magyawyaw diri. Landa-landahon ra ni siyang silingan, mga bayot, no, kay ganahan man pud sila landa-landa mag mga bayot ug dili prito-prito, mga bayot. Unya magsugba-sugba man unta pud ko, mga bayot, malisod pud, mga bayot, ug ako ni itak ang dinhi sa ila ang gasto, mga bayot, murag kas ang tulo ani karne, mga bayot, di na gid siguro magsilbi ang kalayo ani, mga bayot. Lami gyud unta kay ni sugba atong bagol-bagol, mga bayot, ug sa man English pa barbecue barbecue pa, mga bayot. Nya wa man may abuhan diri, mga bayot, nga yuta-yuta, mga bayot, ay kanilang abuhan diri, mga bayot, di man gyud taon magtakuling ang imo ang kakamutan, mga bayot. Mo nang ako na lang ning isugba dito sa ilalom sa amuang oven, mga bayot, tagapangangkor og oven yung silingan, mga bayot, no. Actually, mga bayot, wala ga ulan, wala ga dalugdog, wala ga kilat diri gabi, mga bayot, no, pero nakakuha og mushroom man sa ilang lingwahe, mga bayot. Pero ang akong gamon ani karon, mga bayot, hugasan sa nako ni daan, mga bayot, kay ipatapad ko ni dito sa karne, mga bayot, nga ako ang ladahon. Ang kamatis kamatis na mo kaniadto, mga bayot, dako pa ang kung kumagko, mga bayot, niya dili po din ani kapulaha, mga bayot, ug naa man gani pula-pula, mga bayot, murag lata-lata na ba. Himpalit na nga ako ang kape sa ilong, mga bayot, ug mushroom mushroom, mga bayot, to pinalit ni niya sa city, mga bayot. At pa ni isang adlaw, mga bayot, karon pa nako lutuon, mga bayot, kay karon pa man po naka hunahuna yung silingan, mga bayot, kay atong isang adlaw man gud, mga bayot, na Martin nga kumakagupa, mga bayot, wa na nga on diri. Unya akong ugangan ugangan, mga bayot, basta inaning kalanaw na gani, mga bayot, dili ilang kalanon, mga bayot, dili gyud tubo nila diri, mga bayot, magkuhit-kuhit ra na, mga bayot, mahadlok malanag ba. Unya kani mga gulang-gulang na, mga bayot, dali ra kayo mabikil na ila ang katiyanan, mga bayot, lahi gyud ato mga batanon pa, mga bayot, kaning tigulang, mga bayot, mobalik og pagkabata bang ila ang panudlanan. Basta ina ni mga trabaho, mga bayot, sisi kay silingan, mga bayot, ako din gitapad po na dinha ng sili, mga bayot, no, halang-halang nang atsala, mga bayot, diri man pud ko nakatagbo ani, mga bayot, kang sili sa mga kaniadto, mga bayot, mura man pud kadak ang muta. Unya sila magluto-luto direg mushroom, mga bayot, dili na nila paisan, mga bayot, kaniadto sa mong kabukiran, mga bayot, ang amo ang mushroom, mga bayot, ug nalay dahon sa saging, mga bayot, butangan og asin, mga bayot, dayon ipalubong anang agipo ba nga bag-ong dinungagan, mga bayot, ug dili kanang abuhan bitaw, mga bayot, nga init-init pa ng abo, mga bayot, dito na mo na ipalubong, mga bayot, abtan og 30 minutos, mga bayot, luto na na. Diri, mga bayot, dili, mga bayot, no, gawa sa ila ng gisa-gisahon, mga bayot, ila po nang imuhuong barbecue pod, mga bayot, mo nang ilunod ko nig apil dinhi sa landahan oy. Ang akong gipang patapot diyan na, mga bayot, karak sa ilang lingwahe, mga bayot, butter butter, mga bayot. Diri ra man pud ako na natagbuan ning butter butter, mga bayot, kay nga muha kaniadto, mga bayot, edible ra gyud tawon, mga bayot, og dili lanas lubi ba. Mo na ako nang gibutang-butangan dira, mga bayot, kay nani man pud sila maglimpo-limpyo, mga bayot, magluto-luto, mga bayot, gibutangan ra pud sin silingan, mga bayot, kay sinan ako, mga bayot, aron asgad-asgad buto, mga bayot. Pagkahuman ako na ning iluno dinhi sa landahan. Ilang landahan diri, mga bayot, di na gyud ka tawon magkauling-uling, mga bayot, magkapaso-paso, mga bayot, gumikan kay sisiw ra kay, mga bayot, nalan din hi electricity, kung sa man English pa, mga bayot, kuryente ba, mga bayot. Aw, okay na kay, mga bayot, makaluto na gyud unsay angay nimong ipasok dinhi sa landahan, di na ka kinahanglag sugnod. Nagubadugo pa din ning salamin silang landahan, mga bayot, pero pwede pa manggihapon, mga bayot, o man ilisi pud nila og salamin, mga bayot. Aw, gigamit na ako, mga bayot, hagbay ra ning naguba, mga bayot, murag hapit na mag-usa ka tuig, mga bayot, pero gigamit sin silingan, mga bayot. Tuyo ko lang nato na din ha, mga bayot, no, ginay-nanay ra nako ng kainiton, mga bayot, abtan og 5 ka tuig, mga bayot, di ara nakalimot man ninyong silingan og butang og atsal, mga bayot. Gibutangan gyapon ako og atsal, mga bayot, kina may space din ha, mga bayot. Then pagkahuman, mga bayot, ato nang ibalik din ha og lunod. Milabay ang pipila ka buntag di ara, mga bayot. Naluto na ning mushroom mo ako dinhi, mga bayot. Ingon pud siya, mga bayot, og adobo-adobo, mga bayot, kay gibutangan man ako butter, mga bayot. Naluto na pud ning halang-halang atsal nga talambal og almo-almo, mga bayot. Then nangaluto na pud ni, mga bayot. Ganahan ang ako ang mga kagupa nimo kaon-kaon, mga bayot, gawas pud atong fresh nila ng kanon, mga bayot. Actually, mga bayot, duha ra akong giluto, mga bayot, kay ako ang kape ka sa ilong, mga bayot, ug akong bayaw ra mukaon na, mga bayot. Ang akong ugangan, mga bayot, di ganahan mukaon og kanang niluto na daan, mga bayot ba, gusto na siya fresh fresh, mga bayot. Mo nang kanayang kapanitan, mga bayot, maski pag kunot-kunot na, mga bayot, skin so soft gihapon kay na, mga bayot, gumikan kay hamis pa na sa ako ang ngipo ng iyang kapanitan, mga bayot. Naluto na pud ning karne, mga bayot. Last na ko ning gibutang dito sa lamesa, mga bayot. Lami gid unta kay ni, mga bayot, og naabay tuba sa suka bitaw, mga bayot, suka nga tuba ba, mga bayot. Then butangan nimo nagsili, mga bayot, dayon imo ang butangan og limonsito, mga bayot, tong limonsito nga, mga bayot, nga gagmay pa sa ako ang kamagko ng kadak-on, mga bayot. Then butangan po na nimo og tuyo dira, mga bayot. Then imo ang butangan og gamayng una, mga bayot. Then naa man gani din ha oy bahaw nga mais, mga bayot, murag busgat busgag gyud tawon, mga bayot niya, kay patatas is life man gyud ni sila, mga bayot. Og dala po ko dinhi og patatas, mga bayot, ako ning butang sa lamisa, mga bayot. Naluto na po ning talong-talong, mga bayot, kay ang ako ang ugangan, mga bayot, gasubasog ba man pud talong, mga bayot niya. Kaning ako ang mga kagupa, mga bayot, wa pa gyud sila na kontento atong ako ang giluto-luto, mga bayot. Giabrihan nila dinhi, mga bayot. Ambot, mga bayot, mura man ni siya ginamos, mga bayot, o tinap-an, mga bayot, isda man ni, mga bayot, gigsud sa lata.